Nakuha ang ika-advice lang ani mga bade sa mga bago pang nagsugod ug pamoy og mga apaitlo nga mga manok kung naamoy magsakit bisan sa kabuk manok inyo gunang tambalan tanan kay para dili magtapod kay kung magsakit man gud ani mo mga apaitlo nga mga manok dako kay ka og kalugi ana mga bade kay gawas nga gasto na sa tambal dili pa guna sila mangitlog karong adlaw mga bade kay ikatulunan nato karon ka adlaw nga ga bacteria flushing ta sa ato ang mga apaitlog nga mga manok so mao na ni ang last sa tulo ka adlaw nga pagpainom nato nila. Maura gyapon ang mixture or dosage nga ato ang gibuhat diri mga bade sa 5 ka grams nga Premoxil powder o sa kagalon nga tubig. So bali kani nga ako ang gibutan diri nga tubig sa baldi. Sinukot na daan ako ni sa 5 ka galon. So bali 25 grams ang ako ang gibutan diri nga Premoxil powder mga bade kay 5 ka galon man ang ato ang gibutan diri nga tubig. So mao na ang kolor basta nga ato ang emiton nga tambal pampatay sa mga kagaw o bakterya sa ato ang mga manok. Color blue na siya mga bade basta pampatay sa mga kagaw unya po nisigutan po nato ang kolor sa mga vitamins color pula po na sila. So mao na itiman-an ninyo mga bade basta gani color pula mga vitamins na siya unya ang color blue kay mga pampatay na siya og mga bakterya. So diring dapita mga bade kay makita gud nato ang ato ang mga manok diri nga baskog gud sila. Tas kay sila og energy basta mag bacteria flushing ta. Ikatulo na ron nila kaadlaw sa pag-ininom sa ato ang gihatag nga tambal. So mao ni sila nga abdik na ni sila karon sure gud ko mga bade 100% nga nangamatay na tuta ng mga bakterya nga nagpuyo sa ilang lawas kay makita gud nato sa ilahang panit sa naong mga badi nga namula na sila dili pareha tungod nga na nagluspad ang ilang mga panit sa naong. So kaning naa diri sa ilalom nga apo ang gilahi nga mga manok mao ni katong mga manok na nagsakit sa una katong mga gipang sipon. So karon kay naulian na ni sila wala na ni sila galuya ukos na pud kayo sila mga on kaning isig gikilid sa ako ang gibutangan nga mga nagdaot nga mga manok wala na po nabutangi dira mga bade bakante ra na dira kay para dili sila magabot ug para po dili magtakpod ang mga manok na anay sakit o kaning walay sakit. Ang ako ang ika-advice lang ani mga bade sa mga bago pang nagsugod ug pamoy og mga apaitlo nga mga manok kung naamoy magsakit bisan sa kabuk manok inyo gunang tambalan tanan kay para dili magtapod kay kung magsakit man gud ani mga apaitlo nga mga manok dako kay ka og kalugi ana mga bade kay gawas nga gasto na sa tambal dili pa guna sila mangitlog. So bot pasabotan na mga bade kung dili na sila mangitlog wala pod kay income plus nagasto pa ka sa ilang tambal. So mas nindot gud nga alerto ka mga bade kada adlaw imo guna chikapon ang imong mga manok dira kung nabay nagluya or nay nagdaot kay once gani dili na nimo mabantayan dayon kana mga bakterya na mga bade kay may spread out na dito sa imong tanang manok tay gausara man na sila og drinker magtakot man na dira unya dire na lang pud ako to mga bade ug unta wala na sayang ang inyong oras sa paglantaw sa nga video ug unta na may nakatunan bisan gamay kita-kita na pud niya ta sunod.